Hello, hello! Welcome! Lain na sa natong episode sa atong programa nga bagong danag maayong buntag natong tanan sa katong mga naminaw. Katong naminaw ani sa recorded na nga video sa YouTube, maayong buntag or maayong gabi o sa mga orasa mo nagtanaw aning episode. Uh, Kumusta? Episode 10 adlaw nga 9 Agosto 2018. August 9, 2018. Welcome sa atong programa, Bagong Danag. Kaning programa dedicated para pag-promote og critical thinking og skepticism labi na gyud sa atong mga kabatanunan karon. Okay, so atong topic ato ning pakita dire. So, kinsa tong ganahan mo ambit? Na ang address, pwede mo mutawag. Um, Wala ni bayad, no? Dili mo kinahanglag telepono ana ra sa pinagi sa internet. Maka-dial mo, may click lang ng adto lang mo aning link http://bit.ly/danagtvcall. Niya palihog og suwat sa inyo hangan og sa siguro address kung asa mo dapat nagtawag. Ayaw lang kumpleto ang address, di kinahanglan. Ang ngalan lang niya siguro kama o niya ang syudad ba or ang baryo, barangay kung asa mo ganahan ibutang butang ba ninyo planeta kung asa mo dapat nagtawag, no? So mao na atong address. Kining atong programa atong gi-schedule karon matag adlaw nga Webes alas 7 hangtod sa alas 8 sa buntag. So katong mga nagpreparar para padung sa ilang trabaho, pwede mo makapaminaw, pwede mo makaambit. Tulong mo na ning bit.ly/Danag TV call para makaparticipate mo sa discussion. So doon na tayo topic. Kani apas sumpay sa atong milabay nga episode. Atong sumpayan kani Genesis ni Kapitulo 3. So sa previous natong episode nag-istorya ta sa duha ka istorya sa creation story nga naa sa Genesis. Duha ka istorya sa creation, dili duha ka istorya sa creation. Ato ning istoryahan ang mao ni ang istorya sa pagtintal sa serpente ngadto sa babae, no, nga mingdani ra pod sa lalaki sa pagkaon sa kahoy sa paghibalo sa maayo ug sa dautan. Okay, so atong basahon Genesis Kapitulo 3, versikulo 1. Sugod ta. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babae, gididaan ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babae, makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gididaan kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap nianang kahuya. Di gani pwede mahikap. Kung supako na mo kini mamatay kami. Sa mao to versikulo 1 ug 2, 1 hangtod sa 3 sa Genesis Kapitulo 3. So nakaistorya ang bitin sa tao. Ang babae pod wala ra pod naigking o nalisang. Mingtubay lang po siya. Nagka-istoryahanay silang duha. Doon ako'y naibawan nga naka-istorya po bitin. Usa to siya kabata. Kailan mo kita? Si Harry Potter ba? Di ba? Ka-istorya mo to siya bitin. Ito ang nilag parcel tongue. Sa ito pa basin si Eve ang babae. Naka-istorya man sa bitin, parcel tongue sa to siya. No? Doon na pa daghang mga istorya po pareha sa mga fables ni Aesop.
no, sa karaang panahon sa Grecia, dito sa Greece. Sama sa the ant and the grasshopper. Ug ang the tortoise and the hare, di ba? Kanundo mo aning mga istorya ha. Pero kani ato ning gitawag og mga fables. Mga istorya kung diin mga mananap o mga hayop ang nagada. Mga artista ba, mga hayop. Nya mga istorya sila no. Nya ato ning gitawag og mga fictional stories. Mga istorya nga dili tinuod ba, buhat gibong na lang. Asa gud kag mga kahayupan nga mo istorya. Wala man ni nakasubay sa realidad. Mga fictional stories. Sa kaning parte sa Genesis, ang bitin nakikistorya sa babae. Fictional story basag ka diyan eh. Now, daghan kayo ang mutuo ug mutake ani nga literal gyud nga nakikistorya ang bitin sa babae. Diba? After all, wala man kunoy imposible sa Ginoo. Well, kung mitungab na mo ana nga cool-edge sa relihiyon, kunya naka-turn off ang inyong critical thinking o skepticism, mamahin yung inyo lang ning dawaton dayon. Apan palihog lang, isip-isip, gamitin ang coconut shell. Palihog lang. Atong padayon nun, versikulo 4. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod manggod siya, nga kung mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan. Ug mahisama kamo kaniya, nga nasayod, unsay maayo, ug unsay dautan. Sa ato pa, sukwahi ang gisulti dinhi sa bitin. Sa gisulti sa Ginoo. Ang Ginoo nagpahimangno sa tawo nga mamatay gid sila kung mukaon sila sa bunga, sa kahoy, sa paghibalo ug unsay maayo ug unsay dautan. Sukwahi, di ba? Dili mamahimo masakto silang duha. Sa ato pa, either ang Ginoo nasayop o baka namakak. O pwede pod nga ang bitin ang nasayop o di baka namakak. Di pwede nga sakto silang duha, no? Kay sukwahi man. Sukwahi may lang isulti. Okay, versikulo 6. Sa pagkakita sa babae nga ang maong kahoy, maanindot kaayo og laming kanon ang bunga niini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug mikaon ug gikaon niya kini. Unya, gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Busog silang duha, no? Ang babae, sa mga rason nga wala na to hibali, wala ming tuman sa mando sa Ginoo. Gani, walay pagduha-duha, ning kaon siya sa bunga sa kahoy. Human ang hatag pagyud sa iyang bana. Ang bana may kaon lang pod. Walay duha-duha, walay pangutana. Nakahibalo baka ang bana kung unsa tong bungaha. Wala man gisulti diri no kung kita ba siya nga gikan to sa kadtong kahoy. Igor man giingon nga gihatagan kuno siya sa iyang asawa. So wa takibaw kung nakahibaw ba ang laki kung unsa to nga bunga no ni kaon lang siya. So na diri makapahimong maalamon. Unsa man diay nakaapan niini? Ngano diay mahimong maalamon ng tao? Dautan ba diay na? Gusto lang diay sa Ginoo nga maignorante ang tao, dili kabalo kung unsay maayo, unsay dautan. Tanawa, kung dautan manggaling tong wala sila ming tuman sa mando sa Ginoo, nga dili pagkaon sa maong bunga, uy, ignorante magha ang babae, ug unsay maayo, unsay dautan. Di, wala siya masayod nga ang pagsupak sa sugo sa Ginoo, dautan di ay.
Diba? Wala siya kabalo kung maayo ba o dautan ba, kung mamahimo kang maalamon. Kung mao ang galing ni, ang unang sala nga mao'y nagtunglo sa tanang kaliwat sa tao ay pastilan. This was an honest mistake. Kung nakahibalo lang unta sila nga ang pagsupak sa mando sa Ginoo dautan, o dili unta sila musupak, sukit sa may sada nin tanan. Ang lalaki nga mikaon sa bunga nga gihatag sa babae nga wala man gani tingali siya nakahibaw kung diin gikan, o ang babae nga mingtuo sa bitin o mingsupak sa mando sa Ginoo, o baka ang bitin nga basin mo ay unang nakakaon sa bunga, mao nga maalamo na kaayo ang bitin, ug mao iyang gipakita, iyang gipadayag ngadto sa babae ug unsa gyoy tinuod. O baka hanap pa laing sadan ang nagbutang sa bitin dito. Kinsa may nagbutang sa bitin dito? Kinsa may nagmugna sa bitin? Ang Ginoo, di ba? So, dili ba kaha nga giset up ra sa Ginoo ang lalaki o babae sa Harden sa Eden aron nga naay rason ang Ginoo aron matunglo niya ang kaliwat sa tao, aron nga mapahamtangan niya og silot ang tao. Sadista day siya kung mao ni mangingilat nga dako. Padayon ta. Versikulo 7. Pagkahuman gayod nila kaon, naabli ang ilang salabutan, ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa, naghimo silang mga tapis, gikan sa mga dahon, sa kahoyng igera, aron itabon sa ilang lawas. Naghimo sila og tapis. Kay kuno, nakita nila nga hubo di ay sila. Dautan di ay ni kung hubo ang tao. Kung dautan man nga hubo ang tao, nganong wala man tayo makita sa kinaiyahan, sa nature, nga mao'y tapis para sa tao. Nganong nag-imbento pa man yun og sinina ang tao. Usabasad, kung nakabaton sila og kaulaw tungod kay hubo sila, kinsa may ilang gikaulawan nga sila ramang duha na dito. Na ulaw sila nga makita sila sa mga kayupan. Ug ang Ginoo sad, sukad sa sinugdan pag mugna niya sa tao, wala man lagi sila tapisi. Nagkalingaw ra daytong Ginoo tan-aw nila nga mga hubo. Ay bastos. Ang Ginoo nagtapis ba pod siya? O sila kay murag daghan man ni sila. Kung wala tapisi sa Ginoo ang tao nga iyang gimugna, basin wala pod siya tapis. No, nagbansiwag na. Okay. Versikulo 8. Sa pagsalot na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman. Busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ko. Nakadungog kuno sila nga naglakaw ang Ginoo sa tanaman. Naglakaw. Dili na day espiritu ang Ginoo. Kanus amo lang ni tabo. Sa ato pa dunay mga tiil ang Ginoo. Asa na magud ni siya karon? Asam sa ning Eden, wala man gyud tay napaagan nga tanaman nga Eden. Kundi unang gibutang ang sa Ginoo ang tao. Diya nangita daw ang Ginoo nila. Wala din siya kabalo. Sa libro sa Salmo, giingon dito nga all-knowing kuno ang Ginoo. Sayop. Itago daw siya
Kay kuno hubo. Na naman kasi ay tapis. Ang editor aning maong kasulatan no nagdanghag lang yun. Nabugto ang flow sa istorya, wala na sumpay. Hagbong sa writing class, no? Padayon na to. Versikulo 11. Hanto sa 13. Kinsay nagsulti kaninyo, kanimo, nga hubo ka, nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy. Ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Giilad ko sa bitin, busa mikaon ako niini. Sa walay pagduha-duha, gibasol dahil sa lalaki ang babae. Nga mao daw ang naghatag sa bunga kaniya. Babae po, gibasol dahil ng bitin. Nga mao'y nagpadayag kaniya. Nga sa akong pagsabot, mao biyay nagtugan sa tinuod. Diba ang bitin, mao may katugan sa tinuod. Time para good time pa. Kadyot sa. Unang usa. Mao na yung senaryo. Lalaki o babae, makakaon sa tanang bunga sa tanaman, basta dili lang ang bunga sa kahoy sa pag-ila, ug unsay maayo, ug unsay dautan. Number 2, ang maong kahoy asa man gibutang? Naa sa tiliwala sa tanaman. Unya katulo, walay gwardya, no? Walay koral, wala man lang gali sign, maskin sign man lang nga ginadili ang pagkaon sa bunga ni ini, multa 500 pesos, no? Parehas ba sa tuwa ba aron walay mangihi sa kahoy kaya sa kilid tanga na to sign. Ang Ginoo ba usahay makadungog ta no nga itandi nato sa usa ka amahan sa pamilya. Heavenly Father, usa ka amahan daw. Unsa nga klase sa pagkaamahan ang nagbutang sa poison sa taliwala sa balay? O sige, garden. Poison, makamatay. Ipahimangnuan ng mga anak, ayaw mo kaon sa bunga niini, kay kamo mamatay gayod. Walay koral, walay gwardya, wala manggali sign, gibutang sa taliwala sa tanaman. Mo na emahan? Pagka-unfair sa mao nga comparison. Wala gyoy amahan nga sakto sa pangisip. Wala gyoy amahan nga maalamon ug mahigugmaon sa iyang mga anak nga makabuhat niini. Wala gyud. Ang malatayon, ang dora nga pamatay sa ilaga, ang botelya sa muriatic acid, asa man yung mga butang nga makit-an sa atong panimalay. Asa man? Gisuksok, gitaguan, gitabonan, dili gani hapit makit-an sa nagtago kay tungod kini lagi makadaot. Ilabi na sa mga bata. Amahan nga sakto sa pangisip. Dunay kaalam sa maayog sa dautan. Ipalayo gyud ang mga anak sa kadaot. Ay. Murag giset up ra in town ang mga tao. Katong duha ka tao nga gimugna dito sa ida no murag giset up ra in town. Ngano man aron nga mapahimangnuan sila og silot sa Ginoo. Mao to'y purpose dito. Ay pastilan. Kaluoy po din taon. Well, kinsa tong ganahan mo tawag? Able ang atong linya. Okay, na dire http bit.ly
danag TV call. Palihog suwat sa inyong ngan o kung asa mo ga nagtawag, no? Kung doon na may mga pangutana, doon na may mga opinion nga gusto ipadayag, sige, pwede mo tawag. Mao na itong topic karon ang pakyas failed nga story sa The Fall, no? Ang pagkasayop kuno, ang pagsupak sa tao sa Ginoo. Okay. Yep. So, sunod ani kay unsay gibuhat sa Ginoo, no? Paghuman sa nahitabo, so may gibuhat sa Ginoo, no? Pwede na to ni padayonon karon, pero medyo mubo rata og oras. Dili ta kaabot sa alas 8 sa buntag. Pero unsa may naa diri. So mipahamtang og silot ang Dios. So sa kuha ni sa versikulo 14, no? Ug ang Ginoon Dios mingon sa bitin. Ato na lang ning pasahon, ato na lang tiwason. Tungod niini sulutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahagom niining tong luha. Sukad karon magakamang ka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Kung himuon kong magkaaway ikaw ug ang babae, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ay pastilan. So gisilutan ang bitin nga mahiagom nga kuan kuno magkamang siya sa iyang tiyan. Sa tupa wala siya nagkamang sa katong panahona. So nagbarog siya. Yun sa man niya paglihok, no? Unya human magkaon kuno siya og abog. Na dire magkaon siya og abog sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Apan sa atong maobserbahan karon ang bitin dili man in town sila magkaon og abog, no? Basta magkaon og abog, kaon sila abog. Ug mingon siya sa babae, dugangan ko ang imong kalisdanan, inigpanamkon mo ug ang kasakit nga imong bation inigpanganak nimo. Apan bisan pa niini mangandoy paghihapon, magandoy ka gihapon sa imong bana ug siya maoy magbuot kanimo. Pastilan. Kabugat ba ni God? Nga gidugagan ko no ang kalisdanan inigpanamkon ug ang kasakit nga bation inigpanganak sa babae, no? Ay sa to pa ato lang gyapon ipadayonon unya. Pero ang suwat diri kay ang usa pagyud kabugat pagyud kay diri kay mangandoy kuno gihapon ang babae sa iyang bana ug siya ang bana, no, maoy magbuot kanimo. Sa manimo ni ang subjugation sa mga babae, no? Pagka misogynist ba ning Ginoo hagod. Sa to pa ang lalaki mo'y mo rule, no, naman is in English dire, mo kuno'y mo rule over sa babae. Ay. Yeah, murag isuwat ni sa writer, I think para pag-explain, no, kung anong magkalisod, anong sakit, lisod ang childbirth, no? Tawag natin og labor. Wala na nato tawag og labor for nothing kay pertigid tinuod nga labor ang pagpanganak. Versikulo 17. Unya miingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo,
mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kini mohatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo, ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulog ka sa imong singot ug maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimo abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mupauli. So daghang mag-ingon no nga mauni ang sinugdanan nga ang tao mamatay. Unya kung atuning pasahon pagyod padayonon sa unahan pa, kita na to nga ni contradict ni no, wala ni sumpay kay murag ipakita man dito nga ang tao kuno mortal man, mamatay man. But anyway, diri lang mo sa tingali takutob sa ato pa ang tulo ato mo tugi punta na ganin kit sa may sadan aning tanan sa may hinungdan ani. Ang tulo, ang bitin, ang babae ug ang lalaki pulos gi silutan. Silang tulo gi silutan. No? Nya ang Ginoo nga nakahibalo tingali nga mao ni mahitabo, ang Ginoo nga nagbutang sa kahoy sa paghibalo sa maayo ug sa dautan taliwala sa tanaman. Ang Ginoo nga wala nagbutang og koral, wala nagbutang og sinyas, sign, wala lay ko ano, walay responsibilidad, wala ni angkon og responsibilidad. Pulos sayop ang tulo. Ang bitin, ang babae, ang lalaki, pulos gisilutan. Pero ang Ginoo nga mo i-set up na ining tanan, wala, libre. No? Di maayo. Sa English pa, not good. Di nila sa takotob, wala may maisog nga mutawag. Ayaw mo kaulaw kung gana mo mutawag, no? Kani para ni nga madiscuss ta ni, dili ta mo daoton, dili ta magpahingmaraot sa usag-usa. Ato ning i-discuss, no? Namoy pangutana, namoy explanation sa mga akong nalibgan dinhi. Palihog og tawag og tagay ko og edukasyon. Kay daghan mo mga tao nga mutuwa ni literally niya para nako dili man gyud dili man ko makasabot, dili mo make sense, no? Maskin tuod sa lapas 30 anyos nako nga pagkakatolik ko sa una, tuo ko literally nga mao ni tabo ni human later on ingon figurative ra na. Sige, so figurative ra ni kay aron lang ni maghisgot og aron lang magpadayag og punto. Mao sa to nga nausab akong nahuna, sige dili tingali to siya literal nga pangitabo. Nya karon na realize na ako nga wala ko'y maayo nga rason nga mutuo aning mga istorya literal or figurative, no? So kinsa tong ganahan nga tawag lang mo ipadayag ang inyong mga huna-huna, no? Anyway, kung isa itong namina ani nga recorded na sa YouTube, pwede mo komentaryo. Palihog og subscribe aron matimbrihan dayon mo, no, kung doon na tayo i-upload nga bago nga content. Okay, so dinhi lang usa tingay kukutob. Kini uguban pa ang atong hisgutan sa sunod nga mga episodes dinhi sa ato ang programa. Podcast po ni siya, ayaw kalimot. Dunay link diha sa atong YouTube channel. Makita ang link para makasubscribe mo sa atong podcast, no? Kung interesado mo para pag-explore nini, ay kalimot og subscribe og share aning tanan. Okay, para ato ni. Daghang salamat. Maayong buntag, gabi, udto, kung depende asa mo naminaw karon. Hantod sa sunod higayon. Daghang salamat.